Ang Church of God nagatuman sa balaod sa Dios. Kini nga simbahan adunay saad nga makasulod sa gingharian sa langit kay ang mga balaod sa Dios mapuanguron nga ginasunod didto. Busa karong adlaw tun-an nato ang pulong sa Dios nga giuluhan, tumanon nato ang balaod sa Dios. Aron kita makatuman sa mga balaod sa Dios, imbis na mutuman niining henerasyon. Nang hinaot ako nga kita makahimo sa hingpit nga pagsunod sa mga pagtulunan sa Biblia ug sa mga propeta. Karon, atong susihon ang Biblia bahin sa mga tawo nga nakadawat og mga panalangin tungod sa pagsunod sa balaod sa Dios ug sa mga tawo nga nakadawat og silot tungod sa dili pagsunod sa balaod sa Dios. Naay mga balaod sa universo, sa langit, ug dinhi usab sa yuta. Ingon man, alang sa kaluwasan sa langit nung katawhan, gitukod sa Dios ang langit nung mga balaod. Kung kita mapakya sa pagtuman sa mga balaod, dili kita makakita sa dalan sa walay katapusan nga gingharian sa langit. Atong susihon sa Jeremiah chapter 9 nga ang Dios nagtukod sa mga regulasyon sa kaluwasan alang kanato. Atong tan-awon ang Jeremiah chapter 9 verse 12. Chapter 9 verse 12. Unya, nangutana ako sa Ginoo, nganong nalaglag man ang nasod ug nahimong deserto ug wala nay tawo nga moagi. Kinsa may adunay igong kaalam sa pagsabot niini? Kinsa may imong gisaysayan aron pasabton niya ang uban bahin niini? Mitubag ang Ginoo. Nahitabo kini kay gisalikway. Unsa man ang ilang gisalikway? Ang mga pagtulunan nga gihatag ko kanila. Wala nila tumana ang gisugo ko kanila. Magahi silag ulo ug nagsimba sila sa mga larawan ni Baal, sumala sa gitudlo kanila sa ilang katigulangan. Busa, pamati niining pulong sa Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios sa Israel. Pakanon ko kining maong katawhan ug panyawan ug paimnon ko silag hilo. Patibulaagon ko sila ngadto sa mga nasod nga wala gani nila hibaloi, o sa ilang katigulangan ug ipasulong ko sila sa mga kasundaluhan, sa laing mga nasod hangtod nga mapuo sila. Ang Jeremiah chapter 9 nagpadayag sa kabugaton sa silot nga moabot niadtong mupakya sa pagtuman sa mga balaod sa Dios. Pinaagi ni Propeta Jeremias, ang Dios naghatag og istrikto nga pasidaan bahin sa mga resulta niini. Apan, sa karon daghang mga simbahan sa kalibutan ang nagbaliwala sa mga sugo, mga regulasyon, mga balaod sa Dios. Sigurado, sa langit, adunay balaod alang sa atong kaluwasan. Hunahunaa ang nahisulat sa Jeremiah chapter 9. Mitubag ang Ginoo, nahitabo kini kay gisalikway man sa akong katawhan, ang mga pagtulunan nga gihatag ko kanila, wala nila tumana, ang gisugo ko kanila, o ipasulong ko sila sa mga kasundaluhan, sa laing mga nasod hangtod nga mapuo sila. Atong tan-awon ang pipila ka mga panag-ingnan niini sa daang kasabutan. Atong ablihan ang 2 Chronicles chapter 12. 2 Chronicles chapter 12 verse 1. Sa dihang nagsugod na si Rehoboam sa iyang pagkahari ug siya nahimong gamhanan, unsay iyang gibuhat? Wala niya tumana ang mga balaod sa Dios. Apan ang gingharian nagpabilin nga mauswagon ug adunay daghang mga sundalo. Sa dihang nahimong gamhanan ang gingharian, si Haring Rehoboam, ang anak ni Haring Solomon, wala niya tumana ang mga balaod sa Dios. Siya ug ang tibok Israel, uban kaniya wala tumana ang balaod sa Ginoo. Sa pagkakita nga nagabuhat ang hari ug ingon ni ana, ang mga tawo misunod kaniya. Verse 2. Tungod sa ilang pagsalikway sa Ginoo, sa ikalima nga tuig sa paghari ni Rehoboam, si Sisak nga hari sa Ehipto misulong sa Jerusalem.
Human nila wala tumana ang mga sugo sa Dios, misunod ang dili maayong mga panghitabo. Verse 3. Dala ang 12,000 kakarwahe, 60,000 kasundalong nagkabayo ug kasundaluhan nga dili maihap tungod sa kadaghan gikan sa Ehipto, sa Libya, sa Sukim ug sa Ethiopia. Nailog ni Sisak ang kinutaan nga mga syudad sa Juda ug niabot siya sa Jerusalem. Unya si propeta si Maiyas miadto kang Rehoboam ug sa mga pangulo sa Juda nga nagtigom sa Jerusalem aron paglikay kang Sisak ug gisultihan niya sila sa giingon sa Ginoo. Tungod sa iyong pagsalikway kanako, gitugyan ko kamo kang Sisak. Sa chapter 12 verse 1, naisulat nga wala nila gituman ang balaod sa Dios. Apan sa verse 5, giun sa pag-ingon sa Dios, ang Dios miingon, inyong pagsalikway kanako. Sa laing pagkasulti, ang dili pagtuman sa balaod sa Dios mao ang pagsalikway sa mga pulong sa Dios. Dugang pa, ang pagsalikway sa mga pulong sa Diyos nagpasabot sa pagsalikway sa Diyos. Atong tanawon pag-usab ang verse 5. Unya, si propeta si Maiyas miadto kang Rehoboam ug sa mga pangulo sa Juda nga nagtigom sa Jerusalem aron paglikay kang Sisak ug gisultihan niya sila sa giingon sa Ginoo. Tungod sa inyong pagsalikway kanako, gitugyan ko kamo kang Sisak. Unya, giangkon sa hari ug sa mga kadagkuan sa Israel ang ilang sala, ug miingon sila, matarong gayud ang Ginoo. Dihang nakita sa Ginoo nga nagpaubos sila, giingnan niya si Maiyas. Nagpaubos sila busa dili ko sila laglagon, luwason ko sila ug dili ko ipahamtang kanila ang akong kasuko pinaagi kang Sisak. Apan mag-alagad sila kang Sisak, aron makaila sila sa kalainan sa pag-alagad kanako, ug sa pag-alagad sa mga hari sa kanasuran. Ingon sa nahisulat, sa dihang ang mga tawo mibiya sa mga balaod sa Dios, ang mga kalisdanan misunod dayon. Gipahibalo na daan kini alang sa katawhan sa Dios. Karon, naglakaw kita padulong sa kaluwasan uban ang paglaom sa langit. Unya, kinahanglan natong pangutan-on ang atong kaugalingon. Gipasagdan ba nako ang pulong sa Dios? Unsa ang akong kulang? Kung atong tuliron kadtong mga butanga, ang Dios mo panalangin kanato diha-diha dayon. Mao kini ang saad sa atong Dios. Atong tan-awon ang mga panalangin nga gihatag sa Dios kanato pinaagi sa pagpakli sa Malakay chapter 3. Malakay chapter 3. Atong tan-awon ang Malakay chapter 3 verse 7. Kamo, sama sa inyong mga katigulangan naglapas sa akong balaod, apan pamali kamo kanako ug dawaton ko kamo. Nangutana kamo, unsa may among buhaton aron makabalik kanimo? Mangutana ako, matarong ba sa usa ka tawo ang pagtika sa Dios? Dili, apan gitikasan ako ninyo. Sa unsang paagi? Sa mga ikapulo ug mga halad. Gitunglo kamong tanan kay ang tibuok nasod nanikas kanako. Dada ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. Sulayi ako ug makita ninyo nga ablihan ko ang mga bintana sa langit. Ug ibukbo ko kaninyo sa madagayaon giyon ang mga panalangin. Nganong ang Dios nagtukod sa regulasyon sa ikapulo? Gusto sa Dios nga panalanginan kita. Ang Dios naghatag kanato sa iyang mga sugo uban niini nga katuyuan. Wala siya magsugo kanato alang sa iyang kaugalingong kaayuhan. Atong ablihan ang Exodus chapter 20 verse 8. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay ug ilha kini nga balaan. Mupadayon kita sa verse 11 aron susihon ang adlaw nga igpapahulay. Sulod sa unom ka adlaw gibuhat ko ang langit, ang yuta, ang kadagatan ug ang tanan nga anaa niini ug mipahulay ako sa ikapitong adlaw. Busa gipanalanginan ko. Unsa ang iyang gipanalanginan? Ang adlaw ipapahulay ug gibalaan kini. Mga igsuon, dili ba gitukod sa Dios ang regulasyon sa ikapulo aron mapanalanginan kita?
Usab, sama sa atong makita sa Exodus chapter 20, dili ba ang adlong ipapahulay kay balaod nga gitukod sa Dios aron panalanginan kita? Ang ubang mga tao mibiya sa mga balaod sa Dios. Ang ubang mga tao dali ra kanila ang makalapas og dili seryoso magunahuna niini. Bisan pa ni ana, kini magdala og makalilisang nga mga sangputanan. Ang usa ka nasod magatubang og makamatay nga hampak, ug ang usa ka pamilya magatubang og mga kalisdanan. Ang rason na hisulat sa 2 Chronicles chapter 12 verse 1. Sa dihang ilang gibiyaan ang balaod sa Dios, ang Dios miingon nga ilang gibiyaan ang Dios. Sa yanong pagkasulti, ilang gisalikway ang panalipod sa Dios ug ang iyang panalangin. Tungod niini, ang gingharian gisulong sa ubang mga nasod ug ang mga tawo na himong mga binihag, nagkinabuhi sila sa pagkaulipon hangtod sa kamatayon. Atong mapamatud-an kini, pinaagi sa mga kasaysayan nga makita sa 1 ug 2 Kings ug 1 ug 2 Chronicles. Kung imong hinumduman ang kasaysayan sa Korea, wala ba ka makadungog nga ang usa ka prinsipe nga koronahan kinahanglan nga magtuon og daghan? Taliwala sa daghang mga subject, ang kasaysayan importante kaayo. Kinitungod kay ang kasaysayan naglamdag kanato sa kaalam nga wala nato direktang nasinati. Nagtudlo kini kanato og bililhong mga leksyon sa kinabuhi sa uban. Sumala sa Romans chapter 15, ang tanan nga nahisulat sa kasulatan gisulat aron sa pagtudlo kanato. Karon, pinaagi sa istorya ni Rehoboam nga gisulat sa 2 Chronicles chapter 12, atong masabtan kung unsa kabililhon ang balaod sa Dios. Sa dihang ilang gibiyaan ang balaod, ang Dios miingon, ikaw mibiya kanako. Busa sa dihang gisulong ni Sisak ang Israel, walay panalipod gikan sa Dios. Gibiyaan sa Dios ang Israel, mao nga nabuntog sila ug naulipon sa Ehipto. Daghang mga tawo ang namatay, nga miresulta sa makalilisa nga sangputanan. Atong tan-awon ang verse 14. Sa verse 14 kini nahisulat, daotag binuhatan si Rehoboam ug wala niya tinguhaa ang pag-alagad sa Ginoo. Tungod sa pagsalikway niya sa balaod ug pagtalikod sa iyang kasing-kasing sa Dios, busa ang Biblia nag-record, daotag binuhatan si Rehoboam ug wala niya tinguhaa ang pag-alagad sa Ginoo. Atong tan-awon ang verse 15. Ang tanang nahimo ni Rehoboam gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan, ug ang talaan sa iyang panimalay anaa sa kasaysayan ni propeta Semaías ug sa kasaysayan ni propeta Ido. Kanunay lang nga nagubat sila, si Rehoboam ug si Jeroboam. Adunay padayon nga gubat tali kanila. Sa chapter 13, verse 10, si Abiha, ang hari sa southern Judah, mingon kang Jeroboam, ang hari sa northern Israel, atul sa gubat. Mupadayon kita sa chapter 13. Atong tan-awon ang chapter 13, verse 10. Sa verse 10 kini nahisulat, apan alang kanamo ang Ginoo maoy among Dios ug wala kami mobiya sa among pagtuo kaniya. Ang among mga pari, mga kaliwat ni Aaron, ug may mga katabang sila ngang mga Levita. Adlaw-adlaw sa buntag ug sa hapon maghalad silag mga mananap ug mga insenso nga ilang sunugon. Sila'y tigpahimutang sa pan didto sa lamisa nga lunsang bulawan ug tig-atiman sa pagdagkot sa mga suga sa bulawang kandelero matag gabii kay gitamod man namo ang sugo sa Ginoo nga among Dios apan kamo bibiya pag-alagad kaniya. Sa laing pagkasulti siya nag-ingon, Northern Israel, inyong gibiyaan ang Dios apan nagatuman kami sa mga balaod sa Dios. Verse 12. Busa maoy nangulo kanamo ang Dios ug ang iyang mga pari nagdala sa ilang mga trompeta aron patingugon kini inig-asdang namo kaninyo.
O mga kaliwat ni Israel, ayaw kamo pagsupil sa Ginoo, ang Dios sa inyong mga katigulangan, kay dili gayud kamo magmalampuson. Sa laing bahin, si Jeroboam nagsugog mga sundalo sa paglipot sa kasundaluhan ni Abiyas, samtang ang uban niyang kasundaluhan midasdas sa atubangan. Sa paglingi sa kasundaluhan sa Juda, nakita nila nga gilibutan sila sa ilang kaaway. Busa napakitabang sila sa Ginoo o gipatingog sa mga pari ang ilang mga trompeta. Unya ang kasundaluhan sa Juda, pinanguluhan ni Abiyas, naninggit o gibuntog sa Dios si Jeroboam ug ang tanang Israelita. Niadtong panahona adunay gubat tali sa Juda ug Israel. Ang hari sa Israel mao si Jeroboam, ug ang hari sa Juda mao si Abiyas. Si Abiyas anak ni Rehoboam. Ipadayon nato ang verse 15. Unya ang kasundaluhan sa Juda, pinanguluhan ni Abiyas naninggit o gibuntog sa Dios si Jeroboam ug ang tanang Israelita, nga mao ang Northern Israel. Nganong nabuntog sila? Ang Southern Juda nagtambag sa Northern Israel nga nag-ingon, kami nagtuman sa mga balaod sa Dios, apan kamo wala nagtuman sa iyang mga balaod. Ayaw pagtalikod sa Dios, kundili duol sa Dios. Ipadayon nato ang verse 16. Ang kasundaluhan sa Israel nanagan og gitugyan sila sa Dios ngadto sa Juda. Napatay ni Abiyas ug sa iyang kasundaluhan ang pila ang napildi? 500,000 kapiniling mga sundalo sa Israel. Katunga sa milyon ka tawo ang namatay. Mga igsuon bisan ang napulo kalibo usa ka dako nga numero. Sa panahon sa gubat tali sa Juda ug Israel, dihay 5,000 nga nangamatay taliwala sa mga maayong tawo sa Israel. Ang luyo niini nga trahedya mao si Haring Abiyas sa Juda nga nagtuman sa mga balaod sa Dios ug si Haring Jeroboam sa Israel nga wala nagtuman sa mga balaod sa Dios. Sa katapusan, ang kalainan tali sa midaog ug sa napildi mao kun sila misunod sa mga balaod sa Dios o wala. Kini nga kalainan misangpot sa kamatayon sa 500,000 katawo. Atong makita kini nga leksyon sa 2 Chronicles chapters 12 ug 13. Busa, kining pisikal nga gubat nagsilbi nga anino sa dakong espirituhanong gubat nga moabutay. Kining katapusang espiritual nga gubat maoy tali sa Dios ug kang Satanas ug sa iyang mga sumusunod. Niining gubat usab, gipaklaro sa Dios ang iyang mga balaod. Atong tan-awon ang Revelation chapter 12. Atong tan-awon ang Revelation chapter 12 verse 13. Revelation chapter 12 verse 13. Kapag kamatngon na sa dragon nga gitambog na siya ngadto sa yuta, gigukod niya ang babayi nga nanganak og batang lalaki. Apan ang babayi gihatagag pako sa dakong agila aron makalupad siya ngadto sa iyang dapit sa kamingawan diin at imanon siya sulod sa 3 ka tuig ug tunga ug makalikay siya sa kapinta sa dragon. Unya mibugwak ang dragon og tubig nga daw suba aron ibanlas ang babayi sa bulog niini. Apan ang yuta mitabang sa babayi, giabli ang baba niini ug gisuyop ang tubig nga gibuga sa dragon. Napungot pag-ayo ang dragon ug nakig-away siya sa tanang kaliwat sa babayi ug sa tanan nga nagtuman sa unsay ilang ginatuman, mga sugo sa Dios ug nagmatinumanon sa matuuran nga gipadayag ni Jesus. Unya nakita ko ang usa ka mananap nga mitunga gikan sa dagat. Bisan pa ang dragon nagtindog sa mas dako pa kaysa baybayon sa dagat. Mapildi ba niya kadtong nagatuman sa mga balaod sa Dios? Sa tanan nga mga pagtulunan sa mga propeta ug sa Biblia, ang Dios kanunay nga nag-uban ni adtong nagtuman sa iyang mga balaod ug naghatag kanila og kadaugan. Sa tanang kasaysayan, adunay mga nagtuman sa mga balaod sa Dios ug kadtong mga wala nagtuman. Sa katapusang gubat nga gihulagway sa Revelation chapter 12, adunay uban nga mga kaliwat sa babayi nga nagtuman sa mga balaod sa Dios ug ang mga sumusunod ni Satanas nga wala nagtuman sa mga balaod sa Dios.
Bisan tuod ang mga sumusunod ni Satanas mahimong manghambog sa dili maihap nga gidaghanon nila, kini walay kahulugan. Dili ba kini tinuod? Giisip sa Dios ang kalibutan daw tinulo man lang gikan sa usa ka timba. Palihog tan-awa ang mga bituon sa universo. Ang Dios nga nagmando ni anang kalibutana uban niadtong nagtuman sa iyang mga balaod nga mapuanguron. Ang Dios nagpasalig kanato niini pinaagi sa mga pulong sa 2 Chronicles chapter 12 ug 13 ug Revelation chapter 12 verse 13. 우리에게 거듭 확인을 더 해주시는 내용 가운데 있습니다. Atong ablihan ang Deuteronomy chapter 8. Sa matag dakong espirituhanong gubat, kinahanglan natong sundon ang mga balaod sa Dios ug maglakaw uban kaniya, sumala sa iyang mga pagtulunan. Dili gayud nato kalimtan nga ang Dios naghatag og espirituhanong kadaugan sa iyang katawhan nga nagkinabuhi sa iyang paggiya. Atong tan-awon ang Deuteronomy chapter 8 verse 1. Sa Deuteronomy chapter 8 verse 1 kini nahisulat, tumana ang mga sugo ko kaninyo karon aron mabuhi kamo, mudaghan og makapanag-iya sa yuta nga gisaad sa Ginoo ngadto sa inyong katigulangan. Hinumdumi nga gigiyahan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong panaw sulod sa 40 ka tuig didto sa kamingawan. Gilisod-lisod kamo niya aron pagsulay kung tumanon bagayod ninyo ang iyang mga sugo. Ang Dios naghatag sa mga Israelita sa iyang mga balaod samtang sila nagpuyo sa kamingawan. Aron mahibaluan kung unsay anaa sa ilang kasing-kasing, kung sila mutuman ba o dili sa mga balaod sa Dios. Atong tan-awon ang verse 3. Gilisod-lisod kamo niya o gipasagdan nga kabsan o pagkaon unya gihatagan kamo niyag mana, pagkaon nga wala pagayod ninyo matilawi og sa inyong katigulangan sukad masukad. Gibuhat niya kini aron pagtudlo kaninyo nga ang tawo dili mabuhi sa pagkaon lamang kundili sa unsang paagi kita mabuhi sa matag pulong sa Ginoo. Atong tan-awon ang verse 4. Sulod sa 40 ka tuig ninyong pagpanaw ang inyong bisti wala mga gisi. Wala usab mga samad ang inyong tiil. Hibaluin ninyo nga ingon nga pantunon sa usa ka amahan ang iyang anak. Pantunon usab kamo sa Ginoo nga inyong Dios. Busa unsay angay natong buhaton? Busa tumana ang iyang mga sugo ug sunda ang iyang kabubuton ug kahadloki siya. Kung kita mutuman sa iyang mga balaod, ang Dios mo panalangin kanato. Mupadayon kita sa verse 16. Sa verse 16 kini nahisulat, siya ang naghatag kaninyog mana aron inyong kanon, pagkaon nga wala pagayod matilawi sa inyong katigulangan. Gibuhat niya kini aron pagputol sa inyong garbo ug sa pagsulay kaninyo alang sa inyong kabulahanan. Luyo sa tanang gibuhat sa Dios alang kanato, adunay lawom nga kabubuton ang Dios sa pagpanalangin kanato. Apan, kung dili nato maamguhan ang mga panalangin luyo niini ug mapakya sa pagsunod sa pulong sa Dios, mawala kanato ang maong mga panalangin. Dili ba kita angay nga mahibalo niini? Isip langit ng mga anak, kinahanglan natong tumanon ang mga pagtulunan sa Dios bisan unsa pa ang isugo sa Dios kanato nga buhaton. Atong tan-awon ang Deuteronomy chapter 28. Deuteronomy chapter 28 verse 1. Kung tahuro ninyo ang Ginoo nga inyong Dios ug tumanon ang tanan niyang mga sugo nga gihatag ko kaninyo niining adlaw, unya unsa ang buhaton sa Dios? Himuon kamo niya nga labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Mga igsuon, mutuo ba mo niini? Nagatambong ka sa labing maayong simbahan sa kalibutan. Mahimo nimong ipasigarbo kini. Nganuman, kinsa ang naghimo niini nga saad? Ang Dios mihimo niini nga saad. Bisan pa nga ang mga pulong sa mga tawo mahimong dili kanunay matuman, ang mga saad nga gihimo sa Dios sigurado nga matuman.
Kini nahisulat nga himuon kamo niya nga labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Apan adunay usa ka kondisyon, kinahanglan nga kita hingpit nga mosunod sa Dios ug mabinantayon nga motuman sa iyang mga sugo. Verse 2. Kung tahuron ninyo siya, maangkon ninyo ang tanang panalangin. Muawas ang mga panalangin nga halos mabugatan tungod sa kaabunda sa mga panalangin nga atong madawat. Gihangyo ko ikaw sa paghinumdum niini ug ipasigarbo. Karong panahona, adunay daghang mga simbahan nga nagpadayon lamang sa panagway sa simbahan. Samtang sila nagpadayag sa ilang mga baba nga sila mga katawhan sa Dios, sila nagpabilin nga walay alamag sa mga balaod sa Dios. Hinuon, gigamit nila ang malimbungon nga pasangil. Ang kinahanglan nimong buhaton mao ang pagtuo lamang, samtang wala magtagad sa mga balaod sa Dios. Apan, sa atong nabasa sa Deuteronomy chapter 8 ug 28, Jeremiah chapter 11, 16 ug 44, ug ang tibuok Biblia, kadtong mibiya sa mga balaod sa Dios kanunay nagatubang ug mga silot, katalagman ug mga tunglo, bisag unsa pa nga panahon. Dugang pa, nakasinati sila og kapilian sa ilang mga pakigbisog. Karon, may sama kita kang Abiyas, ang hari sa Juda. Unsa ang pangunang rason nga napildi niya ang 500,000 kakaaway? Miingon siya, tungod kay gituman namo ang mga balaod sa Dios, makabot namo ang kadaugan. Pamati, kamong katawhan sa Northern Israel. Ayaw kamo pagsupak sa Dios kay dili kamo magmalampuson. Iyang gipasabot nga dili sila angay mo kumpiyansa o manghinambog sa ilang gidaghanon. Uban sa hugot nga pagtuo, si Abiyas miingon, ang Dios uban kanato. Ang iyang mga kaaway naghimo sa ilang kaugalingong estratehiya, nagpadala og sundalo sa luyo aron sa pag-atang kanila. Apan ang Dios wala maghatag kanila og kadaugan. Pinaagi sa pagsusi ni ini nga panghitabo, dili ba nato masabtan nga ang Dios nagiya sa matag panahon ug kasaysayan? Atong mapamatud-an nga ang tanan gibuhat sumala sa kabubuton sa Dios. Ang gingharian sa langit nagkaduol na. Samtang nagkaduol ang gingharian sa langit, pangutanon nato ang atong kaugalingon, matinud-anon ba kita sa mga balaod sa Dios o gipasagdan ba nato sila? Atong pamalandungon ang atong mga kaugalingon ug tumanon ang mga pagtulun-an ni langitnong Amahan ug langitnong Inahan hangtod sa katapusan, aron kita mahimong maluluyon nga mga miyembro sa pamilya sa Sion nga nagtudlo sa mga balaod sa Dios ngadto sa tanang mga tawo. Pinaagi niini, gusto na akong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.